PUJ drivers ug operators Gimanduan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kabahil sa social distancing. Alang sa detalye, adunay live update si Fee Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, kiniusip na mga kabahin sa paglikay nga matapta lang gid kita sa coronavirus. Gani gito gani Eduardo Montialto, ang Regional Director sa LTFRB 7, nga kaganiyang buntag ang mga kawani sa LTFRB ang nituyo sa mga terminal sa mga PUJ aron lang gyud sa himuon nga orientation kalabot sa striktong pagpatuman sa social distancing diha sa mga PUJ. Gani sa hulagway nga kuha sa usa ka netizen nga gipost niini sa FB sa ang gisakyan nga PUJ, adunay parte sa lingkuranan ang adunay gipapilit nga ayaw lingkuri aron dili lang gyud magdugol sa paglingkod ng mga pasahero. Lakip na sa operasyon sa LTFRB 7 ang pagsita sa mga driver nga wa magsulob og face mask. Ang mga PUJ driver nga masakpang di motuman sa social distancing ug sa pagsulob og face mask, ang adunay penalty nga 5,000 pesos sa unang offense, 10,000 pesos sa kaduha ug 15,000 pesos o pagkasuspenso sa permit sa 30 ka adlaw. Adunay 13 ka mga PUJ driver ang nasita tungo sa way pagsulob og face mask. Muhimo silang random nga operasyon ang taga LTFRB. Hinungdan nga uhag ni Montialto sa mga driver ug pasahero mismo nga motuman lang gyud kay alang raw sab kini sa kaluwasan paglikay sa pagkuyanap sa COVID-19. Tanan nga mga riding kanang sektor mga public itugan sa mua picturean lang niyo kuha ang plate number amo nang ginapatawag. Samtang gisugdan na kaganiang tungang gabi ang gihimo nga health checkpoint sa kapulisan sa Cebu City Police Office ug mga sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Din gipang para ang mga sakyanan mapapribado o pampubliko man diha sa 14 ka mga giila nga boundaries kun entry point sa dakbayan sa Subo. Alang na sa gihimo nga pag-check sa ilang mga temperatura sa mga tao. Lakip na usab sa Gimanduan ni Police Regional Office 7 Director Brigadier General Albert Ignatius Ferro ang mga pulis sa probinsya sa kalugsuran ug bisan na sa Bohol, Negros Oriental o sa Siquijor. Din kinahanglan dala nila ang mga thermal gun pagsuta sa mga temperatura sa mga tao nga mosud sa ilang lugar. Gipaniguro usab nga kinalang kompleto gyud sa ilang PPE, sama na lang sa pagsulob og mask, gloves, alcohol ug uban pa ang mga magpahigayon sa health checkpoint. Aduna unyay dugang ekipo nga i-supply alang sa mga nihimo sa maong checkpoint, sama sa surgical gloves ug mask ug uban pa. Dugang health checkpoint ang gihimo kaganiyang buntag ug atol na unya sa oras sa curfew. Samtang ba 41 ka mga police personnel ug sa non-uniform personnel kon INUP sa Police Regional Office 7 ang gipaubos is a person under monitoring kon PUM human nga sila gikan sa kauluhan adunay gitambungan nga mga seminar ug uban pang official business dito sa Manila. Hinon gitugan ni Police Brigadier General Albert Ignatius Ferro nga ang maong 42 ka mga kawani ang wala nagpakita og bisan unsa nga sintomas sa sakit nga dala sa coronavirus. Apan gipaubos lang gyud sila sa 14-day quarantine isip kabahin sa protocol ning atong giatubang karon nga kalibutan ng crisis sa panlawas tungod sa COVID-19. Bob? Thank you so much, Fee Marie Dumabok sa imong live report.